Posibleng gikidnap o gipang pusil patay ang 7 ka mga residente sa Margo sa Tubig sa Zamboanga del Sur. Una kini gilubong sa hilit nga bahin sa usa ka bangag sa sitio Lapaw, Barangay Carcom, Sapad, Lanao del Norte nga nakaplaga ni agtong Domingo, Enero 7. Kagabi, gikuha na sa pamilya ang mga biktima gamit ang dump truck sa lokal nga panggamhanan sa Margo sa Tubig sa Zamboanga del Sur. Sumala sa Sapad PNP ni agtong Domingo, dunay nanawag sa ilang buhatan nga dunay bangag nga ila nakita og nagduda sila nga dunay mga tao nga gitabunan. Sa ilang pagsusikuyog ang municipal doctor sa Sapad, ilang nakutkot ang biktima nga nailang sila Joselito Gaviula, Marley Gaviula, Ilby Gaviula Linara, Epipanyo Linara, Jupay Linara, Jumar Linara ug Epipanyo Linara Jr. nga pulos residente sa Purok Dama de Noche, Sitio Lugimit, Poblasyon Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur. Sumala ni Sapad Police Chief Alibsar Daraba, dili makatarunganon ang pagkamatay sa mga biktima ug duna siya'y pagduda nga gikidnap. O kanang tao na nagbuhat ana nay posible sa kung pagtanaw na dili taga diri sa Sapad. Basin lang siguro nay kaila na nitabang para diri sila napantad. Sumala sa kapulisan nga nakadawat sila og tawag nga dunay bangag sa lugar ug posibleng dunay tao nga gitabunan. May nanawag sa amuan na concerned citizen na nadoy gikalot doon na gitabunan. Wala sila nagingon na nipatay pero nagduda daw sila na posible ang gitabunan is tao. Moto ang nagkandak ni og shares. Sumala ni Diego Rosales, driver sa St. Michael Funeral. Ang mga lao mga pagkalubong, kamo may regalo, di ba? Mabawra. Maklaro ng mga tao. Okay, gamay yun. Klaro lang yung ulo. Klaro yung ulo. Samaho na sila. Sumala sa igsuon sa biktima nga si Winnie Dalora, ni agtong Enero 5, migikan ang mga biktima sa Margo sa Tubig ug moagto matud pa sa Cebu ang iyang manghod kay manarbaho sa faktorya dala ang iyang mga anak. So, kano sa ang last contact ninyo ini nila? Atong January 5. January 5 dapat is nag-Margos. Oo, palarga na po sila para yun sa pagkagayan sila. So, Cagayan po si Bo. Nidrak pa sila o pagkadian para sundoon sa nag-ibang nila. Oo, pagkagayan sila magkita ng apo-apo isulong nga si Interigara. Magkita. So, nakakaigsuon na nasa pagkadian. Wala, magkita lang sila sa palasyo. Kala si Interigara, gika na sila sa kukuran mga sila. Gidala na sa Margo sa Tubig ang mga patayng lawas sa mga biktima samtang padayon pang giimbestigahan ang kaso. Michael Navarro, Newsline Philippines, Province of Lanao del Norte. Stay safe.